Maayong buntag, maayong adto, maayong gabi sa tanan, no? Karon nga higayon, no, mga igsoon, no, natay nakita nga video, no, may tungod aning amahan nga napriso, no, tungod kay iyang napatay ang anak, mga igsoon, no, dili intentional, no, dili niya intention nga patyon yung anak, pero iyang napatay tungod kay ang iyang anak lagi nagsukol sa iyang inahan, no, nya gibadlong sa amahan. So ang amahan hinon ang gipahimungtan, no, o gibunalan sa anak. So wa kapugong ang amahan, no, iyang napusil, no, dili niya intention nga patyon, pero iyang napatay, mga igsoon, no. Makasusubo kayo palandungon, no, wa ta kabalo unsay reason sa mga anak, no, anong gisugo or saba nabay hinungdan panagbikil sa inahan og iyang anak. Wa ta kabalo, no, unsay reason, pero sa mga statement sa mga amahan, no, iya lang kuno gibadlong iyang anak. So makasusubo palandungon, iyang napusilan, no, wa niya intention na patya, pero iyang napatay, mga igsoon, no. Nagmahay ang mga amahan, no, bisan kinsa siguro nga amahan, no, o ang asawa pasakitan sa anak, no, siyempre makialam ang amahan kay ang pagbati po sa amahan, no, paghigugma sa asawa naapod diha. So kadto siya doon na gyapon ti pagbati sa anak tungod kay iyang gibadlong, pero makasusubo kay ang anak, mga igsoon, nasuko. So kana atong tag-ang pagtagad karon, mga igsoon, no, kani ang paghatag og komento, advice sa mga anak, no, pinasikad sa Biblia, no. Kani nga komento, mga igsoon, no, kani nga pag-play o pagkuha nako sa video, dili ni pangdaot, dili ni pagtamas-tamas o pagyatak sa mao nga pamilya, no, kundi ako lang ning gikuha komento, no, na usab, no, ma-aware ta ang mga anak ginikanan, no, ato silang unsay angay na buhaton, mga igsoon, sa mga anak ba o sa mga inahan, no, sa pag tatar sa ilang anak, no. Wa man ta kabalo, di pa ta nag-judge ang katong amahan o inahan wa disiplina ang anak, no, pero ang ato alang tagaan nato komento, no, pinasikad sa Biblia or advice, no. Siyempre di man ta maka-judge kay na wa pag disiplina ang anak, no, pero sumala sa statement lagi magibadlong lang sa amahan. So dito lang nagsugod. So ato ani di ta maghatag og sa pika side, no, kundi di advice, no, advice pinagi sa Biblia, no, kung kani ba siya, mga igsoon, no, sa atong panahon karon, no, kay daghan na kaayo nga panghitabo nga ingana, no, di lang sa uban, no, ako lang ning gikuha nga video, no, kay daghan ako nakita sa social media nga ingani gyapon ang sitwasyon, no, pero karon ako nang gikuha, mga igsoon, aron sa paghatag og advice, ano, pinasikad sa Biblia. So i-play na to, mga igsoon, ang video. Pansaon lang ako nga, wa man nagituyo. Kami, ato kami punerarya kay... Naunsa mo na? O bagay akong giingon ni mo. Napusto mo. Punerarya kay ipaksiyan ko na o din papirma may buwebe. Ano pirma naman tagod hapon. Ano to? Palito mo. Isang lang po. Abot sa ospital. Abot sa ospital. Wala, dito. Sa anak, dyan na orang umahay. Hindi naman kapay at masulbat lagi na. Banyak. Saan kami? So kanto, mga igsoon, no, inyong batian ang mao nga video, no, ato ning Tagalog pagtagad karon, no. Pinasikad sa balaan nga kasulatan, no. So inyong nakita, mga igsoon, no, ang mao nga video, no, wala gid madamaw, wala tuyua, no, sa amahan, no. Gani ang amahan ninyo nakita nagmahay gid siya, mga igsoon, no,
Pero kana mga igsoon, no, kung atong ipadapat sa balaan nga kasulatan, di na gyud na nato na ang malikayan tungod kay gipropesiya naman na sa Biblia mga igsoon, no, nga moabot gud ang panahon mga igsoon, no, kaning mga bata mga igsoon, no, o yung mga anak, no, maabot gud sa panahon ug di nato matagad og pagtagad, no, kung dili nato mabansay diha sa simbahan, no. Ingani gid ang mahitabo mga igsoon, no. Kani kung atong tan-awon mga igsoon diha sa mga igsoon sa 2 Timothy mga igsoon, no, verse 3, 104, no. Kung atong basahon mga igsoon unsa may giingon sa Biblia mga igsoon, no. Ikaduhang Timothy chapter 3 verse 100 3 mga igsoon, chapter 3 verse 100 sa 2, no, atong basahon din mga igsoon. Apan sabta kini nga unya sa kaulayhang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. So moabot ang panahon nga lisod mga igsoon. Sa 2, kay ang mga tawo unya magamahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, pasukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Dios nun. So mga igsoon, no, ingani yung mga panghitabo mga igsoon, no, kung dili nato mabantayan o atong mabansay atong mga anak sa maong sa simbahan, no, pag-apil sa mga bulaton sa Ginoo mga igsoon, no, kani siya gipropesy na ni siya mga igsoon, no, dili na gid nato dili na gid nato na mabawi mga igsoon, no. Ginahisulat namna sa balaan nga kasulatan nga maabot gid ang panahon nga bisag ang mga ginikanan, no, wa na gid pagtagad sa ilang mga anak, apay mga anak nga di na gid motuman sa sugo sa ilang ginikanan. Kani kung atong nabantayan sa mga video, ibadlong lang sa ama ng iyang anak, no, kay musukol sa iyang inahan. Pero atong nakita mga igsoon, no, niabot gid sa dili maayo sitwasyon, no. Pero kana mga igsoon, no, naa naman na siya, no, sumala diri sa atong gibasa sa 2 Timothy chapter 3 hangtod sa 2, no, maabot gid ang panahon nga ang mga bata di na gid motuman sa ginikanan, no. Kani kung atong tan-awon mga igsoon, no, kaning natawag nato nga tambag, no, alang sa mga batan-on, no, tambag alang sa mga batan-on ug sa ginikanan, no, diya sa Epeso atong makita mga igsoon say tambag sa Biblia, no, sa Epeso chapter 6 100 sa 2, no, atong tan-awon. Epeso chapter 6 100 sa 2, no, unsa may tambag diri mga igsoon sa anak, no, atong basahon. Kamong mga anak kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo kay buhat kini nga matarong. So sa ato pa, no, itambagan diri ang mga anak nga masinugtanon sa ginikanan, no, kay kani buhat man kini sa Ginoo nga matarong. So ikaduha, tumahod ka sa imong amahan ug inahan, kini mao ang nahaunang sugo nga may saad. So kani sa mga igsoon, no, gitambagan ang mga batanon, no, nga magtahod sa ilang ginikanan kay mao kini ang naunang sugo na may saad, no. Kani sa mga igsoon, no, nag-quote ni siya dito sa Exodo 20 bersikulo atong basahon, no, nga kani nga sugo mga igsoon na dito mga igsoon, no. Exodo 20 bersikulo 12, no, kani si Timothy mga igsoon, yan ang gi-quote dito sa Exodo 20 bersikulo 12 atong basahon. Tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron makahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios.
So mga igsoon, no, mo ni siya ang sugo nga naisaad, no. Mo ni mga igsoon nga kinahanglan kamo mga batan-on unsay sugo sa inyong ginikanan inyong tumanon, no. Maliban na lang siguro og daotan kana di na pwede, no. Pero kani siya mga igsoon na yang gi-quote ni siya dito sa Exodo sa Old Testament, no, sa Exodo 20 bersikulo 12, no. Kani sa 3 mga igsoon atong tan-awon kung the same bagyo dito gyapon, no. Mao ni ang tambag sa mga batan-on nga mutahod sa ilang ginikanan unsa may saad. Ingon pa niya diri sa 3, aron magmauswagon ikaw ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. So sa ato pa, no, gitambagan ta mga batan-on nga kita magtahod ta sa atong ginikanan, no. Kay nga naman ang saad sa Ginoo sa ingon niya aron magmauswagon ta o magtaas ang atong kinabuhi dinhi sa yuta. So mo ni ang gikot mga igsoon dito sa Exodo 20 bersikulo 12, no. Gitambagan ta mga batan-on, no, nga kinahanglan masinugtanon ta sa atong mga ginikanan. So ang amahan usab or ang ginikanan unsa may gisulti sa Biblia, no, atong tiwason sa pagbasa sa 4 ara. Og kamong mga amahan ayaw ninyo pasok ang inyong mga anak kundili matutuon hinon ninyo sila uban sa pagbansay o pagpahamatngon gikan sa Ginoo. So mo na akong ingon ginamay igsoon, no, nakitang mga ginikanan atong ibansay mga igsoon, no, ang atong mga anak diha sa buluhaton sa Ginoo diha sa simbahan, no, aron malayo sila kung sa man ang bisyo sa kalibutan. So mo ni ang tambang mga igsoon alang sa mga ginikanan, no, ayaw ninyo pasok ang inyong anak. So kani siya mga igsoon naghatag ni siya og tambag, no, paybersa ni mga igsoon, no, anak tali og sa ginikanan ginikanan tali sa anak, no, kinahanglan pantay, no, pantay dili ingon nga ang amahan lang ang tahod sa or magmaayo o dili magsukol or kani mga ginikanan nga ayuhon pagtatar ang ilang anak, no. Kani pon mga anak mutahod pud sa ginikanan. So bayber siya mga igsoon, no, kani siya mga igsoon ato ning gitagaan o pagtagan ni nga video tungod kay sa atong panahon manggod karon mga igsoon, no, dili na gid ni ingon nga basta-basta, no. Sumala sa atong gibasa sa 2 Timothy chapter 3 verse 100 support, no, nga maabot gyud ang panahon nga ang mga bata di na gid mo maminaw sa tambag o musukol na sa ginikanan. Pero mga igsoon ato nang hatagan, no, o atong ma-reduce ba, no, anong tawag nato nga mahatagan pa nato og bili nga kana nga sitwasyon, no, kay naanam na sa Biblia, no. At kung gusto ta nga dili may sama atong anak, no, sumala diri, no, atong kitang maginikanan, no, gitagaan ta o katungdanan, no, sumala diri nga kinahanglan ko, no, pagbansay sa pagpamatngon gikan sa Ginoo, no. Atong dalon mga igsoon sa simbahan, no, ang mga bata atong tagaan og mga tawag aning o diha sa simbahan tagagbahin, no, sa pagwali, no, sa pag-apil sa mga kanta sa buluhaton sa Ginoo mga igsoon aron ma-aware sila sa ingani, no. Kay gani mga igsoon kani nga paghatag nato og komento mga igsoon dili ni pagpakaulaw dili ato po ihatag nga mga mensahe usab sa naminaw, no, labaw na sa ginikanan ug sa mga anak, no. Kay kaning Biblia mga igsoon kung sa ang imong gusto nga may tabo sa imong kinabuhi inaana diri tanan mga igsoon ang ato lang magbasa magtuon mga igsoon, no. Kay kaning Biblia mga igsoon, no, gikan pa gid ni sa una hangtod karon, no, gisulat ni alang sa tao tanan mga igsoon, no, dili ni ingon sa Hudiyo lang, no. Gani kung atong makit-an karon sa pagwali mga igsoon, no, kaning naingon bitaw ang uban nga wa nay sugo, no, wa nay sugo kuno, no. Pero ang sugo mga igsoon atong tan-awon diha sa Exodo 20, no, 3 hangtod sa 17, no, na diha tanan mga igsoon ang sugo. Sumala sa uban wa nay sugo, no, wala nay relihon makaluwas, no, wala nay ang relihon na makaluwas, no. Grabe nga mga argumento mga igsoon. Pero kung atong tagag pagtagad katong amahan mga igsoon napatay man gud niya ang iyang anak, no.
nabot basabot katong amahan wa to makasala kay napatay man niya ang anak, no kay kaning uban nga mga nagbawalay sa social media wa na kuning sugo, no pero katong amahan mga igsuon nakapatay man to, so sumala diri sa balaod sa Ginoo sa Exodo 20 bersikulo atong basahon 13 20 bersikulo 13 unsa ingon dili ka magpatay. So unsaon man to ninyo mga igsuon, no ang uban diha nga nagawali nga wa nay sugo, no ang amahan nakapatay, no unsa man to nakasala wala, taho kay itong sala mga igsuon, pero sa iyang hunahuna sa iyang intensyon, no sa amahan di niya tuyo ang patyon ang iyang anak kung saon man iyang napatay, no pero di nato na siya ma-judge mga igsuon, no kay ang nakabalo ra man gyud ang Ginoo ra man gyud kung sa intensyon sa maong amahan, no di ta mo judge, pero ato lang isulti nga naapay sugo, no kay ang uban mingon wa nay sugo, pero ang Biblia nag-ingon dili ka magpatay, sumala sa Exodo 20 bersikulo 13, no pero kana mga igsoon, no katong anak nga namatay, no di naman ginato na ma-judge, di pud ta mag-judge kay tao ra pud ta makasasala, no siya ug ang Ginoo lang ginasayod, no pero kaning amahan nga buhi pa, no di nato ni siya ma-judge, no kung maimpierno bag malangit kay nga naman sa sumala siyang ingon, no dili niya intensyon, no so ang makabalo lang gid ani mga igsoon ang Ginoo ug siya, no gani kung atong basahon ang Jeremias 17:9, no Jeremias 17:9, no kung unsa kagamhanan ang Ginoo mga igsoon, no 17:9 atong basahon. Ingon sa diri 17:9 Jeremias, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang ug hilabihan gayud pagkadaotan, kinsay makasusi niini, no ang utana kinsa kunoy makasusi sa kasing-kasing. Tubag bersikulo 10, ako si Jehova magasusi sa hunahuna, ako magasulay sa kasing-kasing bisan pangani sa paghatag sa tag sa katawo sumala sa iyang mga kagawian, sumala sa bunga sa iyang mga buhat. So wala ini nga igsoon Ginoo ra gyud maka saksi or makahibalo, no sa maong amahan nga siya nakapatay siyang anak, no kay sumala siyang gisulti lagi wa niya intention, pero di ta maka-judge sumala sa ingon, di ta maka-judge, no kaya makabasa sa kasing-kasing mao lamang si Jehova nga atong Dios, no sumala sa Jeremias 17:9, no so kana lang mga igsoon, no so atong tambag mga igsoon, no pinasikad sa Biblia, no diya sa Efeso 6:1 and 2 and 6 and 4, no sa mga ginikanan, no mga batan-on, paminaw mo sa inyong ginikanan, no tumahod mo aron mataas ang inyong kinabuhi sa yuta, no kamo pon mga amahan inahan, no ayaw ninyo pasuka ang inyong mga anak, gani inyong ibansay diha sa bulaton sa Ginoo, diha sa simbahan, no dalan ninyo sa mga katigumanan, no diha sa simbahan, no so kana, so advice lang pod sa mga tanan nga nagwali sa social media nga wala na isugo, undang na mo ana kay daghan na ang nadaot sa maong inyong argumento nga wala na isugo, no pero atong mapansin maison sa panahon karon daghan na ang nga matay tungod sa inom og bino, no inahan og inahan, no nag-away anak og amahan anak, no nag-away na tungod ana inyong pagwali nga wa na isugo. So kana lang, maayong hapon, maayong udto ug maayong gabi sa tanan. God bless.